Uh, maayong adlaw sa tanan nga uh, tigpaminawan nato sa atong programa dili sa DYRF matud pa ni uh, Father Phil nga ato karong pagahisgutan ang kinabuhi ni Santa Rosa de Lima apan sa dili pa nakusugda ng aking ang akong pakigbatbat aduna lang ni gamay nga changes sa among schedule tungod kay supposed to be ang Santos na pagahisgutan karon mauman ang kinabuhi ni Uh, uh, Saint Francis, no? Apan adunay kakulian ang usa namo kapari kay diri sa Cebu, aduna min kitay ad even nga scheme sa mga sakyanan. Unya karon karon nga adlaw, adlaw nga Martes, even man ang schedule sa mga plate number sa sakyanan, maotong uh, lang ni og schedule na supposed to be ugma paunta ning ako ah apan tungod lagi sa maong kakulian gi-accommodate uh, na mo ang ang, ang, ang mga uh, uh, changes uh. so mga kaigsuonan at ko karong pagahisgutan ang kinabuhi ni Santa Rosa de Lima Kini si Santa Rosa de Lima gi-anak ni siya kaniatong Abril 30 1586 sa Lima Peru no asa maning napita kining lima pero ato kining makit-an dito sa South America no so April 30 1586 og ang iyang mga ginikanan ang iyang amahan mao si Gaspar de Flores nga gianak or gikan sa Puerto Rico ug ang iyang inahan nga si Maria de Oliva nga lumad nga taga Lima Peru Gibunyagan ni siya sa ngalan nga Isabel Flores de Oliva. Apan mangutan kung Isabel Flores de Oliva ang iyang ngalan, anong gitawag man ni siya o Rosa? No? Ni atong bata pa kuno siya, ilaki ni siyang ang gianggaan og Rosa. Tungod kay ni atong iyang kabataan, ang iyang aping daw medyo pula kanang murag susama sa usa ka rosas kanang gitawag nato bitaw ug kanang rosy cheeks ug tungod ni ini ila siyang gianggaan og rosa no so kung ato pong pamalandungan ng atong kaugalingon nga pangalan or angga no? unsa may o, giunsa man sa atong ginikanan paghatag sa atong mga angga kita nagkadaiyang mga angga. I can only speak from my own name, no? Ang akong full name is Roger Solis. Pero ang akong angga sa among balay is Ojing. Ang history bahin ni ini tungod kay kinaadtong bata pa kami <clears throat> aduna koy first degree kasin nga babay nga yungit. So dili siya makalitok sa pulong na Roger. Instead of Roger ang iyang isulti, ang iyang malitok is Uding. No? tungod ni ini nahimong Uding ang akong nickname. Apan ni mga 90s or mga early 90s medyo nag-uso bitaw kani adto katong balihon tong ngalan So ang ako kintay ngalan or ang ga, nga ujing gibali na himong ngidyo. Oh, ha? Ah. Unya, kay kini lagi style style man ka Adto o mga nicknames, instead nga ngidyo, takay taas man, gihimong nga ngids. Oh. So hangtod karon sa among balay o sa mga suod nga nako mga higala, sa akong mga igsuon o mga igagaw, ang ako yung nickname is needs hangtod karon. Apan diri sa San Carlos kay kani adto daghan mang mga Roger God. Kato si Anhing Roger Alasan, si Roger Jerome Cayetano, naapod si Roger Bagaw, mauna nga ang tawag nila sa ako, Father Solis na lang, para dili maglibog. O. Kamu, giyon sa maninyo pagkabaton sa inyong ngalan. Ako kining nahisgutan, tungod kay dako nag og implication ang atong ngalan kung kinsa ta sa katilingban na amangoy ubang ginikanan nga <clears throat> maghatag og ngalan sa ilang mga anak magbunyag murag usahay murag yaga yaga bitaw murag mahimong katawanan wala man tuyo ah pero naay ubang ginikanan nga gusto nilang combination ang ngalan sa ilang anak combination sa ngalan sa inahan ug sa amahan no aduna koy nadungog nga istorya, ambot kung tinuod ba ni nga angalan sa inahan is Cecilia angalan sa amahan Ponciano ug sa dihang nanganak sila ang gingalan sa ilang anak cellphone kining bataa ah, na himugso man kini mga early 90s ug ang sikat nga cellphone o nga brand sa cellphone kaniadto is Nokia man, di ba? So, ang ngalan sa bata, cellphone, ang iyang angga, nok-nok. Nga nok-nok man, kay gikan sa ngalan nga Nokia. Kini no. Kinigi pa, kita mga labi na sa mga ginikanan, nga kitang mga kristyano, kitang mga katoliko, gidasigta, nga unta, ay ingalan sa mga bata, mahisubay, sa santos nga nagsaulog ni inang Adlawa nga sila nahimugso Nindo to sa una nga adunay almanaki kay adunay mga lista sa ngalan kani adto nga pwede natong sundon Usasab nga gidayeg nga usa nako sa akong mga igagaw nga ato karon sa abroad ang iyang anak nga lalaki gianak ni adtong September 28 <coughs> sa kapiestahan ni San Lorenzo Ruiz. Busa, ang gingalan niya sa iyang anak sa kapyestahan ni San Lorenzo Ruiz is Sean Lawrence. O di ba? Nindot kaayong murag uh, improvisation sa ngalan sa santo. But the point is, iyang gisunod ang ngalan sa santo sa iyang anak kay kini usab sa mga ginikanan sa pagpadako sa ilang mga anak sumala sa atong kristyanong pagtuo. Mubalik kita sa kinabuhi ni Santa Rosa de Lima. <clears throat> ni atong nagpaginaroon siya o 11 years old, ni atong tuig 1597, kini si Isabel de Flores, Isabel Flores de Oliva, gikumpirmahan sa arsobispo sa Lima, pero na si Torebio de Mogrivejo. Ug human ni ini, human sa iyang kumpirma, formal nga gikuha ni Isabel ang ngalan nga Rosa. Susukad so, ngat kani sukad ni adto sa iyang kumpirma, human sa iyang kumpirma ang ngalan nga Rosa na ang iyang formal nga gigamit. Usa ka masinugtanong anak si Rosa o si Santa Rosa. Ug mapaubsanon siya nga misunod sa tanang sugo sa iyang mga ginikanan hangtod nga namatay ang iyang inahan sa ato pa kini sa linghod nga panuigon na ilo na ni siya kay namatay man ang iyang inahan nang asawa og utro ang iyang amahan og bisan pa sa dili maayo niyang kasinatian nga iyang dahi sa iyang ikaduhang inahan or stepmother nagpadayon gihapon siya ng masinugtanon o mapaubsanon. Nagmakugi siya sa iyang pag sa iyang pag-ampo, o usab sa mga gimbuhaton sa panimalay, o para makatabang siya sa kalisod nga nahiaguman sa iyang pamilya, misulod siya isip usa ka hardenera o katabang sa usa ka adunahang pamilya. Mga kaigsuunan, kung atong lantawon bata pa kini si Santa Rosa responsable na siya no nganong na responsable man siya tungod sa maayong pagmatuto sa iyang mga ginikanan so akong usbon nahimos yang responsable tungod sa maayong paggiya o pagmatuto sa iyang mga ginikanan daghan karong mga new generations to no? nga bisan gani sa ginagmayng butang sa panimalay murag dili makahibalo usa usab kini ka mga mga loopholes o mga kakuwang sa mga ginikanan kay aduna manggoy mga ginikanan nga nagkalisod-lisod panahon sa ilang pagkabatanon og nanumpa ni sila nga inig aduna na sila'y mga anak dili yun nila pasinatiun ang ilang mga anak sa kalisud nga ilang nasinati but in the long run ang implication ani mura pud og na spoil ang mga bata no daghang mga bata karon nga lisud na sugoon mutiba dayon kung isugo. Kay nga no, aduna po yung mga pagguwang ang mga ginikanan kay wala man anara o responsibilidad sa ilang sa mga batanon pa kining ilang mga anak. How can you expect someone to, to be, responsible at uh, responsible adult kung sa ilang pagkabatanon wala sila anara o responsibilidad sa ilang mga ginikanan. No? So mga iksuunan, importante gayod ang uh, paghatag o maayong disiplina, maayong pagiya sa mga kabaton. sa ilang mga ginikanan. O tungod sa kakugi usab ni Santa Rosa, mausab kini <coughs> ang hinungdan nganong gitawag ni siya nga patron sa mga magbubuwak. Uh. Sa iyang linghod nga panuigon, kini si Santa Rosa mga kaigsuunan, nagsugod na siya og puasa or fasting, katulo kahigayon, sulod sa usa ka So, very uh, pious devotion, no? Imagine katulo siya magpuasa sulod sa usa ka Sa mga majority sa Katoliko, ambot kung pipila lang nato ang nagpuasa o tinuoray. No? Ang simbahan, mga kaigsuunan, naghagit o nag-auhag ka nato sa pagpuasa. Kaduhalang lang kahigayon, matagtuig. Ang uban, wala gani masayod kung anus akin eh. No? Alang sa kasayuran sa tanan, kitagi auhag sa simbahan nga magpuasa, panahon sa Ash Wednesday o sa Good Friday. Kaduha lang sa usa ka tuig apan kadaghanan kanato tagsaray ni sunod ni ini. Apan si Santa Rosa de Lima sa iyang linghod nga panuigon nagpuasa na siya katulo sa usa ka semana. No? I am not saying uh, we will follow her example, but gipahinom duman kita labi na kitang mga hamtong nga panuigon na kung, kung kini nahimo sa usa ka batan-on labaw na kanatong mga hamtong sa panuigon dugang paniini ang pamaagi ni Santa Rosa is very extreme Nagpinitensya ni siya sa hilom ug at nga pamaagi ako nang nahisgutan ganiha, nga <clears throat> gitawag ni siya og rosa tungod sa iyang rosy cheeks ni adtong iyang pagkabata ug sa dihang nadalaga ni siya ni samot pagkagawas ang iyang kaanyag ug tungod ni ini daghan ang nakabantay sa iyang katahom <clears throat> apan bisan pa sa kadaghan nga iyang nadawat nga pagdaig gusto niya na mausob ang pagtanaw sa mga lalaki na may dahid Meaning to say, gusto niyang ma-discourage ang iyang mga admirers na sumala pa kung aduna gani mo sa iyang katahom, no? iyang putlo ng iyang buhok, ambot unsa kahang klase sa pagputol na para kaniya usa ka niya, usaka pamaagi sa pagdiskurahi sa mga Uh, admirers niya. Ug labaw pa ni ini aduna pagi extreme nga pamaagi. Aside sa pagputol sa buhok, iya pag yung butangan or haplasan og sili ang iyang dagway. Imagine kung imo og haplasan og sili ng imong dagway, unsa kahay mahitabo, di ba? Hapdos or halang kaayo na. Mo na nga As a consequence, magbutlig-butlig na mamuha ang iyang dagway tungod kay gusto lagi niya nga mawad-an o gana ang mga lalaki nga nakabantay sa iyang katahom o kaanyag. <clears throat> Kung ato usab nga ikumpara ang pagkadalaga ni Santa Rosa sa mga dalaga sa atong mga kapanahunan karon, daghang mga <coughs> mga babay karon di ba? I am not saying that this is wrong or this is bad, but usahay adunay uban nga hilabihan na og pang make up, no? Baga kaayo og make up. Nay usahay uban puti kaayo og dagway. Unya itom og tangkugo. Murag wala mo sibo, no? Uban kusog ka ayong magpahumot, kusog mang make up, kusog mang arti, apan dili ka maumaglungag, dili ka maumanilhig, dili ka maumang laba. Sumura so, og makaingon taon sa maning dalagang Pilipina, beauty rabagyoy, tanawon or lantawon, no? asaraman ang takugi o abilidad. So, mo mga kaigsuonan nga hagit dili lang sa mga kababaihan, pati usab sa mga kalalakinan no daghan kog makita bitaw kanang usahay mulili ko sa Facebook sa akong maguwang no kanang mag TikTok no daghan ka ayong unsa ni mag make up make up magsayaw-sayaw wala ko magsulti nga dili ni maayo apan usahay we also have to check what is moderate between the excessiveness of the action so mga no we are called to be moderate in everything si santa rosa bisan pa sa pagdumili sa iyang mga ginikanan mugahin gayud di og panahon sa pagpamalandong sa bulahan nga sakramento or sa blessed sacrament nga kada ni na ni nadawat ...usa katalag sa ong gimbutah, gimbuhaton sa iyang kapanahunan. Tungod usabi ini, um, tungod sa iyang dedikasyon, tungod sa iyang uh, spiritual commitment, nanumpa ni siya nga magpabilin nga putli sa iyang kinabuhi, sukwahi sa kagustuhan o laraw sa iyang mga ginikanan, na gustong makabaton siya o pamilya, which was very common sa mga kabatanunan sa iyang panghidaron sa ilang panahon. Apan, mas gusto niyang itugyan ang iyang panahon, ang iyang sakripisyo o paningkamot sa ginoo para mahimong sumbanan sa kinabuhi ng langit nun. Mga kaigsuunan, kung maukini ang damgo o tumong ni Santa Rosa sa iyang kinabuhi, makapangutan usab kita kita sa atong kaugalingon. Unsa man kahay atong tumong sa atong kinabuhi nining kalibutan na. Usa ka existential question nga lisod tubagon. Usahay, it takes a lifetime to answer this question. Apan mga kaigsuunan, nagatuusab ako ang kaimportante sa mga taong na mugiya nato nining kinabuhiak ang mga modelo nato ng atong gilantaw no <clears throat> di ba aduna kitay panultihon that the first institution of learning is the family no ang tanang butang maayong butang na atong unang nakatunan diha man sa atong pamilya walay usa ka bata nga inig ka anak <clears throat> kamao na manilhig or kamaon na maglungag, di ba? Responsibilidad sa mga ginikanan ang paghiya, pagtudlo sa mga unan, sa mga basic skills, no? Para usab inigdako nila, inigdako nato. <clears throat> Andam kita sa mga kakulian o sa mga gimbuhaton nga angay natong pagabuhaton sa matag-adlaw. In short, ang giya sa mga ginikanan usaka pamaagi para makita nato ang atong purpose ning kinabuhia. Ilabina panahon karon sa atong trahedya sa usaka pandemya sa so COVID-19. Mamutana nata. unsa may akong ikatabang sa akong mga kaigsunan sa ilang kalisod. Sa dili pa nato ipadayon ang atong pamalandong karon ato usang paminaon ang atong mga ginagmay nga pahinomdom gikan sa atong mga sponsors. <tong> <tong> sa salot at sa salot

So mga kaigsuunan, atong nahisgutan kaganina, ang mga tao nga mo'y migiya sa atong kinabuhi, itong kalibutan na. Personally, ako mapasalamaton ko sa akong ginikanan, ilabi sa akong inahan, nga sa linghod nga panuigon, iya kong gianad sa mga buluhaton sa balay, no? sa pagluto, paglimpyo, paglaba, maunga sa dihang niabot abot ng panahon sa covid diri sa among komunidad diri sa University of San Carlos no murag very inspiring usab ang akong mga kaubang kaparian kay wala naman kami mga workers nga dipasulod diri sa among komunidad usa ang mga kaparian mao'y manglabas sa ilang mga sanina manglimpyo no hugas sa mga plato o sa mga, mga gamit sa kusina og usahay usab manglaba o magluto no sa sudan og sa mga dessert no aduna usay uban namo mga pari nga uh, magbake og pan og cookies o cakes so nang gawas ang mga talento sa nagkadaiyang mga pari adunay usab nga nang limpyo sa among harden o garden sa rooftop so kini mga kaigsuunan nagatuo gayud ako nga kining mga abilidad uh, bunga kini sa maayong pagmatuto o pagtraining sa mga ginikanan ni atong among mga kabataan no? so importante gayud nga aduna kitay role model sa atong kinabuhi nga mao'y magiya sa atong panglantaw ug sa atong pamaagi ni ining kinabuhi ug kasagaran sa ato ah, ang atong mga ginikanan. Busa sa mga ginikanan, karon nga naminaw sa atong programa, hinumdumi, that the most effective way of teaching is through good example. So, ang pinaka ipiktigbong pamaagi sa pagtudlo, makita sa buhat. Useless nang magtudlo ta, taman lang sa pulong, no? Dapat ipakita nato sa buhat. Ako kining nahisgutan tungod kay usa sa mga nakaimpluwensya sa kinabuhi ni Santa Rosa, ilabi na sa iyang kristuhanong pagtuo, mao ang kinabuhi ni Santa Catalina de Siena or Saint Catherine of Siena. Tungod sa iyang pamaagi sa kinabuhi, tungod sa iyang mga gipangsulat na dasig kini si Santa Rosa pagbuhat sa iyang misyon ni ining Tungod sa iyang mga sakripisyo, maayong buhat, alang sa mga kabos, ilabi sa mga naginahanglan, nakuha ni Santa Rosa ang atisyon, atensyon sa mga Dominikanong fraile kaniadto. Ug tungod ni ini, Nagpadayag siya sa iyang tinguha por mo, nga mahimong usa ka madre. Apan nagdumili ang iyang amahan sa iyang gipangayo. Busa nakakum, nakahukom, si Santa Rosa nga mamahimong miyembro sa kapunungan sa mga laiko kanang gitawag natog third order of Saint Dominic. <coughs> kining maong kapunungan sa mga laiko, nagbuhat o nagpuyo ni sila sa mga kinabuhi or hagit sa mga misyonero, apan wala ni sila nagpuyo sa Osaka komunidad. Nagpabili ni silang nagpuyo sa ilang pamilya, sa ilang tagsa-tagsa, kapanimalay, apan nagpadayon sila sa ilang mga kristuhanong pagsirbisyo sa mga nanginahanglan. Mga kaigsuunan, usa sa hagit sa pamilya ni Santa Rosa, mao nga wala nila madawat ang pamaagi ni Santa Rosa sa iyang pagpenitensya. Tungod kay maingon nato nga extreme ang iyang pamaagi. Pero tungod sa iyang panlimbasog, batok sa kahuyang sa kalibutan ng kinabuhi, naghimo ni siya og korona nga gikan sa usa ka puthaw ug iya kining isulob matag adlaw <coughs> nindot paminaw no corona nga isulob matag adlaw ug kining maong korona, adunay mga hait nga tunok nga mitusok sa iyang ulo <coughs> kay kini usa ka pamaagi ni Santa Rosa sa pag-antos og sakripisyo kining puthaw nga corona diputos niya or gitaguan sa mga rosas busa kung atong tanawon awon ang iyang ribulto makita nato nga siya gipurong-purungan sa mga rosas para sa kadaghanan nindot tan-awon nindot lantawon apan ilaom sa maong rosas ang mga mahait nga tunok nga mitusok sa iyang ulo usa kini sa iyang pamaagi sa paghinumdom sa mga tunok nga gipurong-purong sa ulo ni Kristo. So, very extreme ang iyang pamaagi. Apan kita giha ta, no? atong sa atong kaugalingong pamaagi, mugahin usab kita og sakripisyo. Ilabi na sa atong mga gipangayo sa Ginoo ilabi na sa kalisdanan sa atong mga igsuon ilabi na sa mga kasakit sa uban mga kita nga adunay pagsakripisyo tabangan nila ilabi na ang mga masakiton o nanginahanglan so very inspiring ning gibuhat ni Santa Rosa sa pagtabang sa na mga nanginahanglan ug kini usab it reminds me Of what my converts are doing right now, no? Pinanguluhan ni na Father heinz ni Brother Paul, ni Father Oming, ni uh, Father Gani. Sila matagadlaw mingadto sa mga komunidad, ug naghatag o mga gagmay hinabang para sa mga kabos ug sa masakiton. Kung wala ko masayop sa akong kataposan nga pagpangutana, di kabat na og, 1,300 kapin kasako sa bugas ang ilang natabang sa mga nanginahanglan. Ugusa sa mga very inspiring na ilang kasinatian, sa dihang naghatag sila og bugas, 8 <coughs> kilos matag familia, ilang nakita kuno na ang nakadawat, ang uban nga nakadawat o 8 ka kilo, ila pagyod kaning gitunga. og gihatag nila ang katunga sa uban nga wala makadawat og hinabang di ba very inspiring no maka eksuunan sa kalisdanan mutumaw gihapon ang kaayo sa usa ka tawo ilabi na kung ang usa ka tawo adunay pagtuo sa Ginoo sa ilang pagbuhat sa kristohanong gimbuhaton Naayo ang nagkadaiyang mga balatian sa mga masakiton no pinaagi sa tambang ni Santa Rosa o San Martin de Porres no ilabi na ang mga balatian na sa panglantaw sa kadaghanan wala nay kaayuhan <clears throat> apan bisan pa niini God works in mysterious ways. Ugtungod sa ilang mga dedikasyon daghan usab ang miyukbo pagbalik sa ilang pagtuo sa Ginoo tungod sa pangapa pangama ni Santa Rosa nagkadaiyang problema o kalisdanan giampo ni Santa Rosa ug makanunayon nga gidungog sa Ginoo ang iyang pangamuyo tungod kay nakita sa Ginoo ang iyang pagantos tungod sa dakong gugma sa mga nanginhanglan. O tungod usab sa iyang extreme nga pamaagi no o sa dili ordinaryong pamaagi sa iyang panginabuhi hinay-hinay siyang gidala sa iyang kahuyang hangtod natapos ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan namatay siya ni adtong agosto 24 1617 or August 24, 1617 sa pangidaron nga 31. No? Bata pa kaayo siyang namatay. Apan bisan pa sa iyang kabatanon, daghan siya og nabuhat sa kalibutan, sa katauhan, ilabina sa nanginahanglan. Og sumala sa mga, pa sa mga hungihong sa mga daghang magtutuo og sumusunod sa kinabuhi ni Santa Rosa, sa panahon sa iyang kamatayon, daghan pang mga milagro ang nahitabo sa syudad sa Lima Pero. Tungod ni ini, ni dagsa ang daghang kaayong mga tao sa iyang lubong. Ug mauusab kini hinungdan nganong wala dayon siya ilubong para mahatagan og kahigayunan ang uban sa pagsaksi sa usa ka binuhat nga gikahimutan sa Ginoo o niini usab nga panahuna, panahon sa iyang kamatayon, adunay usa ka milagrong nahitabo sa syudad sa lima. Nangalimyon sa kahumot ang rosas sa tibuok syudad sa lima. O matod pa, aduna pa'y mga bulak sa rosas o mga petals nga nagahagbong o gipalid gikan sa kawanangan. So even after her death, daghan giha bilagrong milagrong nahitabo gideklara siya nga santa ni Papa Clemente the 10 no ni adtong Abril 12 mail 671 more or less 54 years after her death og siya mao'y gihimong patron sa Lima pero og siya usab ang pinakaunang santa na, nga nagagikan sa Amerika. O kini si Santa Rosa de Lima, usa-usab kini na patron sa Pilipinas. No? Ang iyang kapiestahan sa ulugon unta kasagaran maumani ang uh, ang haytabo na ang kapiestahan ka sa ulu, sa ulugon sa petsa sa kamatayon sa usa ka Si Santa Rosa namatay sa Agosto 24. Apan kini nga maong petsa, mauman kini ang kapiestahan ni San Bartolome Apostol. Mao gibalhin sa petsa 30 ang kapiestahan ni Santa Rosa. At least the same month, gimove lang ang date para atong masaulog, atong mahinumduman, ang milagro, ang kaayo, panigingnan sa usa ka santa nga sa Ginoo. Mao kini si Santa Rosa de Lima. Magampo kita. Langit no namong amahan tungod sa dakong gugma gisalikway ni Santa Rosa ang tanan para itugyan niya ang iyang kinabuhi diha sa pagpakasakit tungod sa dakong gugma sa mga nanginahanglan. Pinaagi sa iyang mga pangamuyo, amo untang mapuyan ang iyang mga pamaagi dinhi sa kalibutan, inubanan sa mga grasya o himaya sa langit. Kini among ipangayo og ipasalamatan, pinaagi ni Heso Kristo imong anak, nga buhi ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan Amen Sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo Amen